Nasakpan sa kapulisan ang usa ka lalaki nga gingong nalambigit sa insidente sa karnaping sa Tagbina, Surigao del Sur. Sumala sa report sa Tagbina Municipal Police Station, nadakpan ang suspect nga nailhan sa alias Alfred pasado alas 2:30 sa hapon niadtong Marso 8, 2026 atol sa gihimong police operation. Sa inisyal nga investigasyon sa pulisya, nahitabo ang insidente niadtong Marso 6 sa sitio Greenfield, Barangay Santa Juana sa maong lungsod. Matod pa sa kapulisan, nag-inom ang suspect ug ang biktima sa wala pa mahitabo ang panghitabo. Sa ulahi, gingong gidala sa suspect ang motorsiklo nga Suzuki Raider 150 nga walay pagtugot gikan sa tag-iya niini. Human madawat ang report, gilayon nga naglusad og follow-up operation ang kapulisan og nagpuesto sa posibleng agianan sa suspect aron mapugnan ang pag-ikyas niini. Tungod sa paspas nga koordinadong aksyon sa mga pulis na malampusong na intercept og nadakpan ang suspect samtang nabawi usab ang motorsiklo nga karon gi-secure isip ebidensya. Gipahimangno usab sa kapulisan ang publiko nga magpabiling alerto og dayong report ang bisan unsang kadudahang kalihukan ngadto sa pinakaduol nga police station. Katropa, likay nga mag-uol ka matag adlaw busa pag Santon Plus Gold aron nindot pirmi imong adlaw. Alang sa nagayusang Pilipino sa Pilipinas, Ali Vicente, XFM News.